Maluoy yung ko sa inyo, may gala, katong mga lagyo kay ba nga mo anhidris Davao. Ayaw mong panganhidri nga usik-usik o kanang masahe. Panawag sa mo sa akong sekretary, ha, bago mo mga anhidris Davao, so sa ang taong labaw ng yung taga Trinto, taga Agusan del Sur, taga Maramag, Santa Cruz de Gus, kalayo ninyo kayo niya. Pag-abot niyo diri wa day ko, ha? Nag-igat-igat pa res doktor kagabi. Sao lang na di usik-usik mo sa pamasahe. So manawag sa mo sa kuan. Manawag gyud sa mo sa telepono. Ang telepono sa clinic na ko may gala, isulat na ninyo be. Kay maluoy ko sa inyo nga na daw atong nagbakasyon ko ni ani gyud diri sa Radyo Ukay, taga Tagum niya konsulta lagi. Ano sao man na nag-igat-igat pa mas doktor kagabi. So wa gyud tao nag-clinic, ang akong assistant na tao nag-clinic may gala. So ang telephone number na mo sa clinic, panawag yun mo, mutan mo mag-clinic ba doktor kagabi karon o dili. Ang number is 284-6455. 284-6455. So, panawag mo bago mo mandiri sa Davao kay pastilan. Di na ba lalim ang pamasahero, nagkamahal in town. Labaw mo yung taga Davao rental, kalayo ani mahal ka inyong bayaran. 500 na daw ang pamasahero. Sus, hello, good morning. Morning. Saan alin? Ha? Di oy, 6 days naman siguro to. Dili, nagpahawa, hayahay ko sa utok lin. Kay, bored na kay ko. Sige ko pira. Saya talin. Pila? 1 year na ka? Oh, dali no kay no. Murag natiguang man na ko isa ka tuig. Ngano day? Ngano day? Sige na. Wala man, okay na. Basta lampas lang kag 3 months to 6 months, okay na kay na. Di na. Masakit lang gamay. Masakit lang siya gamay pero ha? Way sakit? Na ay. Pero masakit gyud na siya Len, naagi na panahon nga urag mabira imong unod dito sa imong singit. Di na, wala na. Okay na kay na ang healing ana. Okay, may butag. 0948 tay pa ha. Kung mga pasyente na ko ba nga naagihan o nakaagi ng operasyon nako. Di gyud mo mag anaulas langit ba kay kabalo nag-isulti gyud ako tanan unsay manitabo ba. Maambot lang kung ingana bang ubang doktor pero makuan gyud ko gyud nga isulti gyud ako tanan nga unsay may tabo nimong before sa pag-opera, during sa pag-opera ug after sa operasyon. Ako na siyang ikuan ba? Ihan-ay na ko sa inyo, pero usahay lagi may gala. Tungod sa tense na kayo sa operasyon, hadlok na kayo, anxious na kayo. Wa naminaw. Ibalik-balik. Wa gyapon naminaw. Mao na siya. Ngano man idok? Ngano man ni akong itlog nga gahi man abot na tag isa ka bulan gahi pa man. Mao na siya kay wa man ka naminaw. Kadaghanan na yun, sus, nagalupad ang utok, may gala mag-explain ko ba. Maglupad yun. Nya, una nagsakit man siguro ni operasyon. Sakit niya, agi na po tagsakit niya. Wala maging tao na may operasyon nga dili sakit. Yung sakit, pag ginang samad. Wow. So, kamong mga operahanan ba? Kamu na mangutana sa inyong doktor, Dok. Sa may tabo pag
pera ani dok sa may sumpay ni mga ani dok pagkuman kano sa man kong kalibang ani dok kung sa may ilibang na ko kuan itlog bato ilibang na ko mauta na gid mo ba kay sus tungod sa kabisi sa ibang doktor makalimot na siya usahay ba makalimot kita siya sa kadaghan nga iyang ihan ay nga kuan kabalo ba mo may gala nga mag-opera ko major 24 hours ana mura na akong ginuuna hangtod lang nga mahiwa na ko na imong tiyan mo hiunaw na ako step by step pag human ako opera higda na lang ko kay kapahuway ko mo step by step paghapon ko asa na to kung niagi unsa tayo akong giputol unsa tayo akong gisumpay unsa akong gigamit sa pagsumpay kung naabay na miss dito nga stapler o unsa ba ginahuna-una na ko na isa-isa kay kung naay mo gawas nga komplikasyon ngano man hindi mo lihok ang tinai ngano man nga di man yun ikautot di kabalo na ko nga ngani na mo na yung rason so mo na siya may gala nga kuan yun claric yung kay ko magistorya sa inyo ba hello good morning may buntag asa ni Ano ba pangutana ni mo dok ba kanang may usahay pa kanang makainom og tubig dok kanang mura na ko malumot dok kanang mainom og tubig dok. Ang dili ko ka expect inom dok mura. Kanay mo sangit di sa imong dughan? Pila edad nimo? Dok, 25 na ko dok. Ay urag kan siguro ka. Stress na kayo ka dong. Kinahanglan kag kalsiyum dong. Karang makasay na ka mataon ko yan. Sugay pa kayo ng tubig. Mao gyud. Kulang ka ng calcium nya, stress ra kay ka sa trabaho nimo dong. Matag ko dok. Ay ngano mga ma-stress man ka nga di man ka kita sexy diha. Ano dok? Di man ka kita sexy ngano nga may stress man ka. Sa kanang dok sa una sa wala pa ko trabaho dok kanang padok ba narakusuban na niya siguro kuan man niya. Kuan mo dok kanang siguro na kuan man siguro kanang namugod ko ibang sa dok basta mo nga pag bitaw ka nang motokar bitaw ko nervous bitaw niya. Mao. Dahil mo sa oras dok kay nervous ko makainom magpusa oras tubig ya karon dili man. Pareho na siya sumpay na sa stress. Sumpay na sa pag inom og calcium unya kinahinay na ayuhan na imong stress. Ala ni dok pero pamila bitaw ako dok mugangi bitaw ko lugar kanang murag kuan bitaw. Mao lagi. Ang unang muna gitawag esophageal spasm. Mawala lang yun kung mawala na imong stress. Relax lang ka. Ito no? O calcium. Okay? Okay dok, salamat kayo dok. Okay. May buntag. Hello, good morning, landline. Hello, Yes. ang mga ilang advice dok. Tungkol sa anak ko, kaya opera ng gallbladder. Tapos nilagyan siya ng tubo. Para drain yung mga madumi. Dili ko yan sa T-tube yan siya manang anong Tapos noon, dinagpunta siya sa SPNC. Magkuha na sila ng specialista para magkuha na daw itong atay. Kaya parang halo yata sa atay. Kuha nila ng specialista, nagbayad ko nga ng 30,000. Unya. Ganun na daw. Nagkuha na. Tapos anong ginawa ho? Ipa-drain. Naglabas yung mga itim, labas yung mga brown. Abdo. Dalawang tubo daw. May abdo, lubas. Oo, pero ang kanilang kuha noon, may cancer daw. Pero wala silang pinakita na kuhan. Na histopath, biopsy. Ganun talaga ang nangyari sa kanya. Tapos? Kanila lang nagsabi na may cancer. Tapos? Tapos to, sabi ko, paano man niya kasi kung sabi sila ng cancer, wala sila nagpakita, apply sa sistema. Tapos? Sabi ko, paano man yan? Ito naman gawin natin yan. Sige lang train yung kuhan. Tapos, wala din silang bigay ng advice. Wala naman. Napuntok. Hindi kayo nagtanong. Bakit gano'n? Anong procedure ang ginawa, tapos ano ang prognosis ho? Hindi kayo nagtanong. Yun lang. Sabi niya, wala na itambal. Tapos, hayaan lang daw mag-train yung kuhan. Yung toxic sa loob. Madumi.
Ilang taon ho yung anak nyo? 37 ho. Kabata pa. Nag-examine ba ng dugo na mayroong sinasabi na kuan? Alpha fetoprotein determination? Meron ho yan? Pwede ba magpa-check up kami bukas sa inyo? Okay lang ho. Okay lang ho. Ganin lang namin yung mga Laboratory. ng Ah, doktor. sige po. Sige po. Kaya hindi namin maintindihan sa SPFC. Sige po. Sige po. Kailangan, kay violation sa mga doktor yung anak. Baka lang sila dumaan. Baka busy lang ho siguro. Busy masyado sila. Oo. Hindi nila kasi ito. Opo. Kasi ito walang bayan. Oo. Cover na sila sa PF. Oo nga po. Nila, palipat-lipat ng doktor niya, iba-iba ang buwan. Yung nga eh. Sige po. Dalhin nyo sa clinic bukas. Bukas, Apo. Sige po. namin para Sige po. malaman kung anong talaga. Apo. Sige, Dok, salamat. Okay. 0948 966 4180. Kung kasabot mo may gala, overwork yun atong mga doktor sa SPMC sa tinuod ba. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Yes, unsay Hello? yes, unsay ato? Dok. Ah, Mangutanong sa ako, Dok. Ako nung mong pasyente ka, sa 3 months man, yung sa 3 months, kaya una kong bakit niya. Kaya karong kaya nagpakuan ko kada every month na ikuat sa sugar sa amo ang value. Nagpakuan ko ito, magtaas sa akong sugar, Dok. ano man na siya? Wa man ko'y absing sa bisag mo saka adlaw nga insulin, yung bisag akong insulin, Dok. Kapag yung tubo niya, waton ako yung tuman niya. Magtaas sa akong sugar, 17. Wala ba ka nag hinay-hinay o kaon o ka ng kanonang? Soft drinks. Soft drinks. Ay, gud ko sukat ng pinagid ko may nung sukat. Nya unsa may rason nga musaka nang kuan man ka na nag-diet ka? Dito ka akong paputana nga nung nagtaas akong kuwan. Kung gani na akong kuwan na kay alakalis. Basta ni albisan, mga tinapay, o kanong pagsito, yung ila, makadagdag sa sugar. Oh, unya. Sukat na to kung pag-abot tayo dito sa imuha, hanggang karoon nga na. Pag-hapon ka, o nagdito, sugar na ko. Wislis lang hapon na ako mugaw mga tinapay, kaya gusto magtaasan noon sa aking sugar. Mao. Nagpa HbA1c ba ka na? HbA1c? Examination sa dugo. Wala pa? Kinahanglan kag HbA1c kay basig dili gid kaya sa imong insulin nga kuan. Pila ba ka units nagihatag sa imo nang? Pila ka units? Pila ka units? Ihatag ng cellphone. 20 sa buntag, sa hapon. Kulang siguro na imong insulin. Kulang sa imong kulang siya. Kailangan siguro ka, di ba ka gutomon bag humag insulin nang? Gutom kayo? Ay kulang lagi. Kulang ang insulin nimo. Istoryahon ako na imong anak be. Istoryahon ako. Ay mao lagi. Naagi naga-insulin resistant ka ba sa kuan, tambal nimo. Kinahanglan jud kag kanang giayo ba na nimo injection ng insulin dong? Sub-Q gyud, sub-Q. Asa dapit gina-injection? Unsa man, before breakfast o after breakfast? Sa gabi niya ipa-injection nimo? Sa buntag dong, sa buntag kay musaka na siya basta kuan, basta dili siya maunahan. Sige. Ibutag sa buntag. Okay? Mas maayo kuan na siya before ang insulin kanang dayon na siya mo kaon ba? Kay para maunahan. Okay.
Nadok na si Bawalo. Okay. Dok, Oh, magkatong-tong lang sabitan ni mga mga balik mo sila. Wala ka mas pwede na rin mabalik sila. blood sugar lang, fasting blood sugar o HbA1c. Ang katudok, H as in horse, B as in baboy, A as in apple, 1 tapos C. HbA1c. Oh, HbA1c. Oh, dada sa clinic. na ako naman dihatag sa ako ang nakuan para isa laboratory. Wala dito makasulat siguro to. Wala, FBS ra. FB. Ah. Nagdag na ako dito sa imugrata nga. Ah. Laboratory na ako. Oh, FBS creatinine nga HbA1c. Okay? Sige, salamat. Salamat. Landline. Ah, Hello, good morning, landline. Mazong buntag doy. Doble, cherry pear, vitamin C naman. Yeah, fern C na ay vitamin C. So, doble. 500 milligrams, more than 500 milligrams na siya doon. Mag-updose na yung kuto-kuto doy. Ah. Okay, isa lang siya sa kadlok. Igo, tabang naman na siya. Kurang pangkati lang ah. Bisag, katong, kung saan man siya, payat nga, katulang lang cherry fair kay medyo hina to gamay. Ayaw tong Ferncy kay magdubli na ba? Okay? Nga gusto siya magwapag yung samot. Ayaw, dubli-dubli niya, pareha na ilabay lang sa tae ba? Oh, sayang na kay palit na bayad-bayad. Okay. Pila edad nimo? Kita-kita ra? Maya na kayo. Okay, dili man gud kompleto na atong pamahaw paniadto panihapon, kulang mga minerals, kulang pud kay og mga nutrients nga kuan ginakaon na to. Kanon bulad. Nya pa napay change kanon bulad kuan kanang upo gamay. Sige, okay, may buntag. Unsaon naman ang iyong nutrisyon na more than taon. Kung papilion ko ninyo bulad, litson, na mga kuan pa mga unsa pa istorya niya dito man ko paingos bulad ba. Asa papili ako ng bisag unsa mga relinong manok asa ipatupad ng bulad ditos bulad oy. 0948-966-4180. Dok, may posibilidad ba mobalik ang kidney stone? Naoperahan ko last 2004. Sakit man akong kilid ug hawak. 69-year-old na ingani siya noy. Ang kidney stone former kanang magahimo og yung bato sa beginning, muhimo na po og buto ana. Bisa pag unsaon ni mag-inom og allopurinol, ruwatinik, inom ka og sambong o sa pa na kung wala yun mohimo gina siya bato ba mo bitaw na akong joke sa una nga maghikahimog bato magparehistro lang ka sa blocker kay kulang ilang bato mo di gina siya mundang ba ambot na siya nga napila na kalibo na akong pasyente may galang operahan kaduha katulo kaupat mampugong ana ang allopurinol ra gyud taon kay mobalik man gyud siya mohimo mo gyud bato. So, nagi posibilidad. Mahimo ginasag ba to? 0907-036-9408. Dok, pwede magpa-inject diya sa imo ang arthritis? May uban gi-inject ka na mubalik sakit. 10 years na. Tinuod na siya doy. Depende na sa imong pathology. Meaning, kung saan natabo sa imong arthritis. Arthritis ba nga sa bukog? Or arthritis ba sa joint? Kulang ba siya ang synovial fluid? Daghang kayo ang rason ana doy. Muna katong mo balik ang arthritis 10 years, 20 years pag mag-injection. Depende na sa iyang pathophysiology unsa nahitabo sa iyang joint.
Dili tanan gyud mo respond sa injection sa tuhod. 0950-291-5513, 60-year-old babae. Human ako ultrasound, gallbladder negative, 1 year na. Karon na man ko'y gibati nga naay mo suk ubos sa akong gusok puy. Ultrasound usab day. Ultrasound usab labang yung tambok ka. Lampat na biyog ka sa ibong edad nga maghimo og gallbladders no. 0975-286-0742. Ang ideal gyud nga mag ultrasound may gali every year. Kaya di mo masulti kung mahimo ba kag bato o dili ba. 0975-286-0742. Papa, 66-year-old, mati. Sakit daw. Usa ni? Sakit daw hita, padulong dapi-dapi sa tuong bahin. Kung sakahan ni Dok o kung saon itambal. Kanay usually yun sayatik ka ni siya, naipit nga ugat sa imong likod. Sa iyang edad nga 66 years old, pain reliever lang yun in town. Ang makakwala na o kanang gamay nga calisthenics, kanang magliko-liko o baksidor. O in town na makatabang na. 0936-440-2392, 54-year-old, babae, 52.7 kilos. Walay ubo, pero ngano tig sakit akong likod, dapit sa wala. Ang sakit sa likod, mahigala, dili tungod sa baga, dili tungod sa ubo. Kadaghanan yun ang muscle strain dito sa likod. Naiuban nga sobra kaing trabaho, labaw na gyud tuo, no? Sige bira, sige laba, sa badiha sa wala, sa tuo, mas strain ang muscle in between sa kanang sa Bisaya sa wings oy. Pako-pako sa scapula. Magsakit din na siya gyud. Unya kadaghanan sa inyo ipamasahe nga gahi gyud kay ba gahi kanang gahi iduot ba? Iduot pag maayo di. Mahimo na magkuha na siya. Mabagtok ng muscle din sa likod. Pag bagtok ana diha na. Di na gyud mawala ang sakit. So kung manakit ang iyong likod, ayaw mo og pamasahe kanang bugat kay kamot. Kuan lang, soft lang ang masahihan na sa likod para mawala lang yun ang strain sa muscle. Kay once nga mabunol na ng imong muscle dito sa likod, magsige na siya sakit. Di na mahuman. Isa kung saon ninyo kuan ba, kinahanglan na siya og kanang injection ng steroids. Muna gitawag fasciculitis, meaning nihubag na ang imong cover sa inyong muscle o ang muscle ni sabay Bisaya nabunol nakubol ba ang singana basta imo na siya 0936-440-2392 0910-916-7545 63-year-old unsa man ang kutasan mulakaw banhod walang paa magkutas gani kanoy duha ang imong hunaon lungs heart kidney. Kana silang tulong na organ, kutason ka. Lungs, na TB, na COPD, for example, sugay ka mo sa grilyo, bakun ka, na pneumonia, na tubig imong baga. Kasing-kasing, na heart failure, hinay na ang magbumba sa imong kasing-kasing, daot ang balbula. O hinay ang supply sa dugo sa imong kasing-kasing, man ka, kutasan ka. Kung musaka ang imong creatinine, dili maayo ang function sa imong kidney, kutasan po ka. So kanang tulo, ikaw pat pa day, kung tambok ka. Sobra ka imong overweight ka kayo, kutasan gyapon ka. 0935-086-3697. Dok, mangutana lang kung pwede ang aspirate sa high blood. Usually, kauban na siya ang aspirate kay prevention na siya sa stroke. Okay, half of the causes of stroke blood clot. So, muna kinahanglan ka. Pero half pod tungod kay ni buto ang imong ugat. So, sabay gina imong pang high blood o sa spirit. 0908-393-6452. Dok, unsa may cause sa heart nga mag-enlarge? Unsa pod ang tambal? Mudako gyud ang inyong kasing-kasing. Number 1,
kung walay control inyong high blood. Number 2, overweight mo. Number 3, wala mo exercise from the beginning. Ang pinaka-ideal good nga mag-exercise, 21 years old, magsugod na ka-exercise. Hangtod nga mamatay ka, way undangay na ng exercise good. Ha? So, ang tambal sa dako sa kasing-kasing, way gid. Way tambal na ano eh. O hulat lang tag heart failure, mura na matambalan sa inyo. So, mao lagi. Exercise. Si Dr.